Mayong alam mga kapatid, liway abas ni para sa News 5, Bisaya. At dunay pending nga co-warrant of petition batok ang Senator Erwin Tulfo sa Senate Electoral Tribunal nga posibleng makapahawa kaniya sa iyang pwesto. Nigawas kini atol sa paghisgot sa Senate Finance Committee sa budget sa SET. Usa ka abogado ang nagpasaka sa maong petisyon kaniadtong July 2015 diin iyang giinsister nga dili kwalipikado si Tulfo sa iyang posisyon tungod sa isyu sa citizenship. Mato ni Tulfo, andam siyang moatubang sa maong petisyon. Dugang pa niya, dugay nang nagsumite og disqualification case batok kaniya ang parehas nga petitioner sa panahon pa sa kampanya apan gibasura kini sa Commission on Elections. Migawas usab ang issue sa iyang citizenship niadtong 2022 sa confirmation hearing sa Commission on Appointments sa panahon nga nagsilbi siya isip DSWD Secretary. Ikumpirma ni Tulfo nga nahimong American citizen siya niadtong dekada 80 apan gitaliktan na niya kini og nabawi ang iyang Filipino citizenship sa wala pa siya milingkod isip kalihim sa DSWD. Kini sa lamang atong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa man pa mga balita o update. Amping tang tanan.